So, atong gospel ng mga Bible is atong makita sa Luke chapter 18 verse 9 to 14. So, it talks about the parable of the tax collector and the Pharisee. This parable is taught by Jesus to those people who are self-righteous. So, atong makita sa verse 9 sa atong ebanghelyo nga, kani nga ebanghelyo gitudlo ni Hesus Kristo ngadto sa mga nagtanaw sila magulingon ng mga tao. Atong dumduman nga mga Pariseo mao sila ang mga tao nga nagtudlo sa mga balaod ni Moises, nagsunod sa mga balaod ni Moises. Mao sila ang mga religious leaders datong panahon. They think that just following the law can make them holy. Nga makahimo sa ilaha nabaw ito sa uban. Kay sa gospel nagsulti ito nga ang Pariseo naging nga Lord, salamat ibili ko sama ng mga kumprador sa pulis kay nanay nana. So mo na sila na ilang tanaw ang ilang pagbulig ng mga balad. They are proud that they do good things. And let us always remember that we should not be deceived and be proud that we are humble enough. Dili na may munta mapasikalbuhan tungod kay nagunawan sa pagalingon nga humble ta or nabaw sa uban. Being proud of being humble is pride itself. Kanang proud ka mahimong tang kanang pausan garbo siya kanang pinupilot nga kwan pausan ko so let's be watchful sa mga lugar na sometimes morning ang gakabutan tungod ng being proud kita nga mahimong tang pausan pero wala ta kabantay nga garbo na siya. If now we Bible turn in Matthew chapter 23, verse 27 to 28. Pagkaalam ninyo mga magtutulog sa balaod kung kamong mga Pariseo, mga tigpakaroon ingnon, sama mo sa mga lugar na pinigtalag putik na maanindot at awag sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay, hugang putang. Sa samang lagi, sa gawas nakita sa tanan, nga kamo maayo sa sulod, puno sa mga pagpakaroon ingon, og sa sala. So klaro kayo nga, ang giguan ni Jesus ang mga Pariseo, kasama sila sa mga luganan, nga tanawon mo sa putik kayo, pero sa may sulod luganan, mga bukog, mga hugaw, mga butang. So, it reminds us nga we should live a holy life. Sa pagtanaw balaan ta pinagi kay mayo tag dumog, mayo tag profesyon sa ba. Pero if ang atong kasing hugaw dili gyud hinikalimutan sa Ginoo. True humility is about heart attitude. Bisan pag maayo kayo gibuhat pero kasing kasing maayo para sa Ginoo, maayo sa Ginoo, dili po kana siya ang makaingon nga mapausalan ka. And external bias kanang acting humble but not sincere. Kanang sa mga vloggers example sa mga vloggers kanang magmayon sila nga nagtabaw sila sa uban pero ang ilang kasing is not for the good things na ilang gibuhat but tungod kay nakita sila sa kalibutan. Mamauna silang ang ilang gibuhat ayo pero kuan ba kanang disguise na buta makaayo pero sa sila in return. Kanang being humble because of duties. Nahimo talaga mapausalan tungod sa akong mga trabaho, tungod sa akong mga angay na buhaton like example sa church na set up nahimo tang maayo okay leader ta pero ang atong kasing wala gid nagkuyen ba wala dili maayo bitaw yun. So true humility is quiet, sincere and God-centered, not being seen by people. Ang tinuod sa nabilin ka lang angay sa sundayat sa mga tao. Dili man ang tao akong iblis pinagi sa akong pagkamausalan. Kay kabantay mo sa Father Christ, mostly sa iyang mga ipanghimutan, kay katong nagbuhat diya sa ilog. Katong ingon sa scripture na kung nagbuhat ang imong walang mayang butang, ayon na isulti sa imong tungod amot, kung magpuasa mo, dili kita sa kalibutan nga nagpuasa mo. So di ba, klaro kayo nga, kanang gusto sa Ginoo nga atong mga ipanghimutan kay sa iya directly sa iya wala na nagpasikat ginawa sa mga tao. In Matthew chapter 6 verse 1, matmuni nga dili inyo ipasundayan ang inyong mga maayong buhat. Kung inyo ninyo dili ka mo kadawat gikan sa inyong mahal nga tuwa sa langit.
Klaro Pero kayo kayo dili na itong angay, kapasundayan, ang ang atong mga maayong buhay. Kaya sometimes, mo kung gini ang character, like instinct na gini sa mga tao nga, kanang kanang tungod kay maayo ang imong gibuhat. Ipasikat ba? like Isa sa ato, sa simbahan, kanang pag hindi kinalarampan, kinibuhan ka kanang kanang magtabang sa uban sa sa pagpasikat, magbuhat sa utang utang sa sa simbahan tungkol sa pagpasikat. So, Which means na dili yung inline sa mga pamaagi sa Ginoo. true True humility humility is not measured by what people say about themselves, but by how they live and how they treat others. Kanang ang tinuod nga pagkamabuksan mong dili basihan kung unsang isulti sa tao nga nimo. Like i-praise sa tao tungod kay utan kay ka grabe kita mo pagsan ka. But it is how you live. Kung unsang pagginagawa gawa sa kalibutan kani. Pwede ta magpakipakaroon ng diri nga mga maayong tao pero diya sa gawas sa iglesia, gawas sa simbahan, mga dancer rin sa simbahan, nga nabitaw. So in every decision we make, let us always include sa atong mga decision ang uban ba. Kanabitaw, magbuhat ng mga decision nga atong i-consult ang uban. Nya katong mga consultation sa uban, we think na their consultation is mas the best sa imong mga ideas or mga uban. And what that is basihan. Kung usagin ka magsasabi, pero again, dili ka makaingon sa pagalingan nga, you're humble enough, kaya dili mo kang Ginoo mo yung nagtanaw sa sikasit sa tao. And let us always remember sa last verse ng gospel, for anyone who exalts himself will be humble, for those who humble himself will be exalted. And let us not think God himself humbles us down. Kay dili siya sayon ba dili siya kana kung expect bitaw nga i-humble sa Ginoo tungod kanang iguha kanang makuha sa promotion na dili na mapamaagi sa Ginoo. Sa Old Testament, example is King Nebuchadnezzar in Daniel chapter 4 verse 30 to 37. He became proud of his power and kingdom. Nahimo siyang kanang magpagkarubukol sa iyang kingdom ba. Tapos because of his pride, God removed his sanity. Ang sanity means kanang iyang sound, stable and rational mind to think clearly. So nawala siya pangisip dito ako sa atong panahon karon. King Saul, he started humble but later became proud and disobedient. Kung sa man ang consequence sa iyang buwan, God rejected him as a king. King Uzziah, 2 Chronicles chapter 26 verse 16, became powerful and his pride led to his downfall. And because of his pride, God struck him with leprosy and died. Namatay siya tungkol sa iyang garbo. And lastly, okay siya ang pinakarampan ng garbo, pinakailan po ng disciple of Christ, si Peter, confidently claimed that he would never deny Jesus, but later, he denied him, dili kay isa, dili kay duha, dili kay tulo. Confidently claimed, kanang sometimes, mga trabaho, kaya na buhat yun. Kaya na ako asa rin ako nisa ako isa. We are confidently nga kaya na buhat ng mga tao, pero ato ang gibuhat ng utang tungod kay kanang gusto to express ang akong pride ba sa dalang bagay nga kaya na buhat ng utang which in fact dili gidangay. In Proverbs 16 verse 18, pride will destroy a person. A proud attitude leads to ruin. Klaro kayo ang galbo ay makabuhat sa tao sa kalagagan. In majority, the reason of the downfall sa Old Testament and sa New Testament is pride. Pride is the kanamo siya ang kontra sa humility. In conclusion, God wants the heart, not our earthly actions. Sa pag-ayaw ka na yung gigwal, pero kasing dili ba? Dili mo na kahimutan sa Diyos. It is about doing simple things with great love. Bisan pag nag-arasa na kaniya, naghatag na ng piso sa impisig na tao, pero imo nang gibuhat uban sa mapausan o malipayo sa kasing. Ano bitaw, wala yung pride sa kasagol, dili ka nang para naikot ka nang naikulang tayo sa mga tao ka na. Kabubuton ba? O kabubuton yung isip tao, wala yung gibuhat para na-return na makuha.
But imo na gibuhat kay mo ni ang set example ni Christ diri sa kalibutan. Ako try hard, God will not spurn. True True humility is having a contrite heart. Ang masusulod sa kasing mo ay kaymutan gyud sa Ginoo. According to Saint Augustine of Hippo, he says that it was pride that changed angels into devils, and it is humility that makes man angels. And it And is it's because of the mercy of God why we are here today. Why Why we we are are living. living. Dili Dili ta ta angay angay magpasundayag magpasundayag na dili dili ta ta angay nga pagpasigabuhol tungod kay kanang kanang nga naabot sa itong kinabuhi kay it is about God. and it And it is about the mercy of God and the grace of God nganong nabuhi ta karon. let Let us strive to live a humble life and and be merciful to others as Christ shown and set example to the world. So may buntag na kalayo ng Diyos.